Oh, tugas cooler. Patulay nga kuan ba double net. Unsa na? Pakol. Ugot. Danggit. Grabe sad kay nagtunok oy. Unsa na isda ako? Lambayan. Duot. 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 Kitaan na ni Paul Kevin Osorio number 18 sa balutang iyahang ano patulay nga kuan ba double net. Uy, nabangga. Sorry, wala checkpoint. Nabangga. Tanaw to, dagiyan kita. So naaday mi diri sa may Sitio Inas. Nangariya kay nangita mi guan kanang unsa gipangita nato ani ko eh? Nukos no? Nukos. Ga-crave mi og nukos. Oh, tugas cooler. Unang salang nagkatinta na mo ang nukos oh. Naaginis mga tungas kilo. Mas kilo tunga. Salah tubig. Nagkatinta. Right? Oh, dire lang. Ang ilang gibuhat mga kalaagan kay ilahang gilambahan silbi para abog sa isda ba kada kani makuyawan hanton nga masangit siya dito sa among pukot nga gi area. Mamaak na siya. Itong dagko na lami kayo baga igunod. Lami kay sugba ba. Ngan pakita ko. Ugot. Kuka. Ugot. Danggit. Solay zero. Bitaw. At least wala ta zero hey. Danggit. Grabe sad kay nagtunok oy. Lakay ni. Lantan gani. Ko plastic. To. Ana kay usaw oh. Sana ko. Sana isda ako. Lambayan. Lambayan. Mo ni naman gukod tong itom na ngani. Oh, pang manuhi. Sana ta? Nanay matula oh. Nay matula, nay masugba. Na di na ta magutman ani. Natunok ako. Gipaak ka atong pugot. Imong tang gipaak pod. Baka. Paaka na imong duha ba? Anong to ga? Wala tungod mo baba dyan. Kahit yung ngipon, pareha ra atong pakol ba? Parehas lang baba. Ikuha naman dahil, ibulkas na. Naiusa oh, unsam na? Lapis? Wah, ka na subad-subad. Subad-subad. Batso-batso. Balik ba to? Ako'y nakadagin no ta. Oh. Nagi daw, subad-subad usa ka po. Unsa na? Pakol. Sino? Oh, lisod na pat-pat. Kaya ni. Tingin hipos, ako pat-pat. Sakay-sakayan. Sakay-sakayan. Wala po nakuha? Wala, din sa ganit. Puno ko doon kumain kayo. Pagi. Kaya niya. Tama ito. Laom kayo ko. Para. Sakay dia, ako rin. Spirit ng hipos. Ano lang may hipos ken? Upat ba sa tukog?
Para mo ka? Kana oh. Diba? Kinitaan. Ako ng tuwan. Ugot. Alright. Namiyanas tinula oy. Inununan sa. Tinula og Kita na inununan. maglamas na. Balitan na maglamas na ana. Kato bitaw ni anak ko yung mga pagpalit na glamas, naagid tuod. Mga isaaran no daan. Ariya ba? Sa na. Kanang ilang yun. Okay. Sana siya. Awang bak di ba murag bak tawang. Bakol lagi, bakol. Apakol. Mudako nagmaayo sa sa. Oh. Tumbaga igunod. Meron tan ame. Oh. Pero madagintan yun, nakadaginot yun da.